and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Murag ka nagpapil, alang na ko. Saman, gusto ka? Idagan ka, paingon na niing ko? Ha? Ha? Ay! Oh, Jason! Jason, madamag ka! Jason, hutok na ba? Hutok na ba? Oops! Sorry. Sorry. Ganong gitutukan ko ni mo? Wa, sir. Kuhan lang ka ng... May pangutana lang tako. Unsa ka na? Jason, ibutang ako. Unsa tayo pangutana? May lula ba din nga doon sa baybayo nga ibalikya, sir? Interesado ang takong palit. Hindot ninyong isla. Putik yung baybayo. Sorry pero wala ba kong swito din eh? Dili ka taga din, sir? Dili. I mean, wa ko magkabalita kung may baligya ba nga luna din eh. Suwelag pangutana sa uban. Sige, sir. Salamat. Jason, ibutang ako ba? Jason. Jason, dali na! Kadugay ko ni mong naabot! Jason? Gitawag siya og Jason nga ng tigong lalaki. Ingod sa itong babae nga yung gikugos kanina. Apan, dili ko mahimong sa'yo. Siya, Kyot. Siya ang lalaki nga gipapangita ni Ma'am Hinisi nako. Siya si Larry. Kuha ang kuyang litrato din isang pitaka. Diyan. Nakasuot and tie lang siya din eh. Samtang bugoy kayo siyang tanawang karon. Siya ang gisulog ng gisi-gisi sa tuhod. Ug nagsibilis lang. Apa na yung bayon? Ang ihitsura. It's confirmed. Buhi si Larry. Now, may kabalita na ni Dave. I don't know kung ikalipay mo makini o ikaguol nga buhi pa mong karibal nga igala. Ay! Papalita ko yung fish! Ay! Sorry! Sorry! Nabanggaan ti ka. Ako na ipunit ining... Hala! Hala, kagwapo ko dining naasi mo litrato. Ikaw na, sir? Ay, marag dili kay gwapo man eh. Ikaw kay... never mind. Okay lang kitsura, pero kininian sa litrato marag. Tasa, sir, ha? Amina! Nakaila ko, ani! Amina! Patanawa sa kong balik ba? This is none of your business. What? Ay, Inglesero ha? Inglesero. Dili ka taga dinino? Karon pa ko makakita ni mo din eh. Tagadini ka? Nga naman. Klaro kayo hindi ka sa tagadini. Surap lang daan. Puti ka. Hamis ka. Ay, siya ba? Naka-observe sa ka, oy? Unya pag yun, sir. Syudan nun kay kagdating. Ay, daoy! Kung ano, sir, gikan mong ko sa syudad, maunang, naka-adapt na ko sa style dito, pero taga-dinhijud ko. Pero maaandid ka nga di ka taga-dini. Ay, daoy, siya, oy. Sige lang, sir, mabalik bitaw niya ako sa syudad, sir. Usa ko ka businessman. Oh? Og nangita og dapit nga posibleng tukuran akong resort. And of course, nakinalang niya kong tao nga taga-dinhi. Ako! Sir! Kung pa ka may baon, sir, maayo ba kayo ko og PR, sir? Anad kay ko ana mga mo atubang og mga guest. Kay, bisag dili ka mga tanan, no? Sa club manggug ko nagtrabaho sa una. Pero waitress ra ko, sir, ha? Waitress ra ko, dili ko pokpok. So, miss? Gina nga akong pangan, sir. Ala, sir, oy. Kuan, sir, ba? Ganang kung maghimo ka og resort din, sir, ba? Ako niya himo ang manager, ha? Ha? Si Sir Mayo kay kumudaan ng mga tao, sir. Really? Yes, sure. Really. So, may daghang kang kailangan taga din eh.
nga mahimo na tong kwaon niya at trabahante. Ay, uoy! Mga trabahante, sir, no problem. Hasta akong manoy, yung akong nanay, akong patrabahoon niya, sir, ha? Patrabahoon niya na ako sila, sir. Niya, hasta ka na siya, ay, gano'n ka nakita ka ng gwapo nga lalaki nga nagbarog. Tupad anang dili kagwapahan nga babae, kay mas gwapa pa ko. Kita ka na? Kana? Yes! Yes, kana. Kana, igsuon ni Kano. Ah! Daoy. Funny kayo ko, sir, no? Dago na dyan kayo kong assets, do. Kana siya, sir, ba? Umaabot na unya na nakong uyab. Si Jason. Jason? Yes. So, taga din ni usab na si Jason? Ang sa pagkakaroon, taga din na siya, sir. Pero, stress pa, ha? Ato-ato na ni. Musali ko ni mo kay ma-business partner naman unya tapuhon. Kuan, sir, kanang dili kita siya taga din, he? Na-amnesia na siya. What? Unsa man? Kuhaon ni mong usa ka banyera nga isda. Oo, kukuhaon ko di kay ibiyahe ko ni ron paingon sa Pasil. Jason. Ang lalaki ka kanina ba nga imong gikabangka o gikasulti ka ron ni China, nagsigilan sa tutok gyapon nimo. Unsa? Dugay na ba ka na siya din eh? Ay, dili pa sad kaayo dugay, mga pila ka buwan pa lang. So, wa mo masayod kung diin siya gikan. Ug kung kinsa gid siya. Ug sa matuod niyang pagkatao. No, what, sir? Uy, umagana siya kay bao niya, nga siya nagbitbit niya, kami pa kaha. So, dili tanan taga din ni Bo nga may miss siya ka na si Jason. Dili, waman ko kay bao. Kay bao na lang ko, kay kuan man, nakapaminaw man ko sa ilang gipanagsultihan. Mao to na ibaw ko. Basta kinaibaw ko nga may amnesia siya. So, Ay, para good, sir. Time pa, sir, ha? Time pa, sir, ha? Sige, lagi ka pangutan na bahay ni Jason. Nga naman, interesado ka niya. unsa? Of course. Matod mo, dili ba nga, waon mo niya siya, isip usa sa imong unyang empleyado? Ay, wala. Oo, dahil, sir, naduguan ako, eh. Hinungdan nga napakisayod ko. Dili ko buot nga dili ko kasaligan na akong mga empleyado. Oo, bitaw, sir. Sakto ka, sir. Bright ka, sir. Unya, sir. Sa pamilya gusto ni mo mahibawan, sir. Andam ko matubag. Wala. Ha? Gusto na to. Ha? Salamat sa informasyon. Uy. Tayo ba? Mitalikod naman lang kong kaglahon, sir. Tayo pa, sir. Uy. Sir. Ayos, sigbiya, sir. Uy. Magsulti sa tagtiwas. Wala kaya ngay panagsultihan pa. Ha? I'm done with my business here. I'm done with my business, sir. Upag hindi ka makasugod sa imong business, dana agad. Salamat sa imong information, Gina. Nga akong nakuha nimo. Dako kag natabang. You're welcome, sir. Sige, bye. Ay! Ano siya sabi? Mitalikod na sabkay! Wala! Ay, pagkaway batasan! Yun yung mga negosyante, sir! So, wait! Tayo sa, sir! Oy, sir! Kwan! Kaya sa ito magkitag balik ano maghisgot na sa imong resort nga itukod. Someday. Someday? Kano sa amin ang someday? Puhon. Ha? Way, raro! Nilataling, ni Alamila. Og may daming labas nga mga isda la. Ati ning tuwaon niya, isubala ha. Ako nilimpyo na. Ako na lang. Mato di lula nimo. Itlog og paglungag lang ang nahibawan nimo. Kitiman-an gid na nimo ha. Og unya, Let it stay that way. unsa? Kung na siya mo nakatunan karon, let it be. Di ka ko nimo pulihan sa lain nga may daghang nahibaw-an. Chill. Kasi I want. Storyahi. Pero, bisan na, sugad ka rin. Gusto kong makat-on sa pagluto. Sama sa Sa... kato, tinuwa. Og take note ha, kahibaw kung musugba og isda. Walang maapil og hiskot ni Lola. Ay, hay na ba din is Lola taling, uy?
La! Di anami! Ay, dali na. Mula ko sila sa kusina. Ganahan ba kay si Lola ining isda? Kung tu... Oh. Lola Taling? Naghigda siya sa sahog. Wala siya maglihok. Lola! Lola Taling! La! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!